Hello, good morning sa tanan. Good morning. Oh, mag-online selling ko, Oh, mga barato ra kayo. Oh. Oh, ako mga baligya di kay nakoy accessories, na ako'y kuan cellphone, flashlight, na ako'y kuan speaker, na ako'y Bluetooth speaker, kaning microphone speaker, na po ko'y stop toy. Oh, kani. Unahan na to stop toy naon. Isa may modelan eh. Oh, barato ra kayo pang regalo sa imong imong kuan anak. Oh. Oh, PM. Oh. PM sa key. Oh. Oh, ang price ani PM lang nako ha. Oh, barato ra kayo, problema. Sige. Reserve. Sige. Oh, next item. Kani, dot speaker. Oh, nindot kay ni. Oh, mo on siya mo on. Hello. Usog kayo siya tingog. Mayo kayo. Aha. Sige. PM. Presyo, sige. Karon. 1,000 lang, 1,000. Oh, barato ra kayo. Oh, wala labot shipping fee. Imo na shipping fee ha. Sige. Cellphone. Oh, nindot kayo, Cherry Mobile. Oh, barato. Oh, 30 ra. May problema. Ano barato? Oh, mura ni diferensya. Nahagbong man gud ni. Oo. 30. Dili lang kani. Sige. Nako isa. Oh. My phone. Oh, barato ra gyapon. 100. Ano barato? Ay. Oh. Wala si cover sa likod, pero ligon siya. Oh, mugana pag gyapon mugana. Saman PM? Thank you. Sige. Oh, napukoy ko next time mo, dara. Shiver. Isa ganahan ni. Oo, 150 hait kayo. Oh, tangtang. Asa bugas tangtang ani basta sigiran mo. Deal. Di lang kasaka. Sige. Nakoy ko Nakoy rilo. Ganahan kani, pambabae. Oo. Nindot ni. Made in Australia. Oh, barato ra. Oh. 700. Deal. Di niya siya mulubad. Lubad na madaan. Di lang saka. Lain. Oh, isa'y ganahan na yan eh. Ano? Ayan siya, citizenship. Isa'y ganahan na eh. Oh, barato pa. Di yung barato kay mahal na dahin eh. What? Original. Oh. Ang diferensya, di lang siya mo, di siya mo tuyok o gili suoton. Oo. Di siya miniaturi. Dili. Sige. Reserve. Sige, reserve. Oh, kulintas. Oh, kinsa, dato kay kani, basta musuot kani. Daghan magbukod imong bayi. Oh, dako kayo. Oh, ligon pa. Ligon. Oh, wala effect. Quarantine effect ra na. Deliver. Kinsa? Ugma. PM dayon. Oh, set lang nako nimo, ha? Sige. Sure ka? Oh. Medyo ning lubad lang siya gamay, pero okay kayo. Okay kayo. Wala problema, itos lang nimo siya. Reviewan na nimo, okay na kayo. Sige. Oh, kisay gusto flashlight tira. Oh, may flashlight tira, Now, puso siga. Ay. Ala. Oo, barato na kay nagubalan ko naguba. Oh. 7,000. What? Flashlight 7,000. Sige, deal? Sige, deal. Kini. Oh, nakoy kuan diri Kasi klase nga kuan. Di para. Basin gusto ka. Kani or kani. Oh, pambabae para sa asawa. Kare mo kare. Oh. 5,000. Original Crocs. Sige. Buaya ba? Sige. Deliver? Oh, PM. Kisay gusto ani. Oh. Sa mga magpapilitin ha. Oh. Made in Japan. China di ay. Oh, hinani ra siya katas hinani ka baga 150. Deal? Sige, deal. Sige gusto nimo. Sanina. Hala, nahutan mo kung sanina nga kuan. Baligya nakoy kuan. Nakoy sapatos dire. Dara. Oh, 5 katoy guway laba. Ay ang forma. Oo, barato ra. 3 mil. Oh, original.
Deal? Oh, original siya, original. Ano siya? Sandugo. Deal? Oh, sige, sige. Pim, Mr. Kim. Say gusto mo sanina? Agoy, wa jud lagi ko sanina. Lagi wala ko stock sanina, oy. Ah, kaning sanina na. Ako ang sanina. Sige, sige, balikan na ako niyo. Sanina. Oo. Barato ra. Oh. Original. Original kayo. 5,000. Overrunning. Deal? Sige, pim. Reserve. Reserve na lang, sige. Na ako'y bago di ay. Na inaabot, stock, Bra, para sa asawa. Leg on kay shag strap. Unsay sukod sa asawa nimo? 20. So, may tutoy? 32. Kani siya, 32, 2 por 2. Igo kayo ni, kung luag mga ni, hugti lang niya, bugusin ng kilid. Saman. Sige. Reserve? Sige, pim. Pim sa kit. Sa liko na po? Sama, kanina po sa liko na ko. Sige, may problema na. Diba, sa liko. Barato ra. Humot. Branded. Made in Colombia. Deal? Sige, deal. May problema. Saman, karon na? Pim. Wala. Carsones? Ay, sus. Hala? Carsones? Sige, may problema. Original. Saan eh? Jimson. Branded. 10,000. Humot pa. Brand new kay baho. Deal? Sige, deal. Nay, bagong stock. Bagong stock. Pante. Tiba. Gusto ka? No. Ninot ni siya. Para sa imong asawa. Ni kagabi ikalo ni mo anak. Original ni siya. Original. Made in Hawaii. With flower. Tawa. Baon ning kalipot. Draw. Size ane? 22. Maigo ni siya. 55 ang hawak. Sige, deal. Next item. Napa di sexy kayo. Panggabiin ni siya. Para hanimo ninyo. Sa bandel? Pim. Sige, Pim. Sus, kadaghan na ba yung nakuha nin, ani? Napa, Saan eh? Katong mga dagkog kuhan nira, dagkog tutoy, bagay ni. Isuot ni ninyo. Ipasuot ni. Pana ni siya, ipana. Saan ni pagsuot ni? Ana. Brother din kini. Naglagurot ng gani. Yan ni. Deal? May problema, deal. Next item. Parihara siya, purma, pero lahi siya design. Original. Made in Hawaii. Hawaii. Ang saan pagsuot? Ano siya pagsuot? Ana. Kung magluto ka mo ni gamiton. What? Original siya, may problema. Next item. Aspire. Laptop. Barato ra. 50 mil. Deal? Pim. Stylish siya. Style. New model 2020. Sige, deal? May problema, deal? Pim. Pim. Next item. Kabo. Barato ra. 20. Wala lang mo chiping ha. Imo na. Sige. May problema. Next item. Mangga. Dili ni siya aslom. Mangkaguba nagnaong. Sige. Deal? Okay na, deal na. Next item. Kani. Para bots. Bots.
para sa imo ang mga anak ng mitra og mga kuan dara. Oh, dara. Suoton ako ha, suoton ako. Uy. Oh, napaw. Partner ni sila, partner. Like a virgin, touch for a very first time. Like a virgin. Ay! When you touch me, feels alright. Like a virgin. Oh, 5,000. Ah, 5,000. Ah, oh, new item, new item. Oh, kalo mo din ha, para kung matumog bukid, di mo mainitan. Original ni. Made in America, oh. Iana na mo siya para nindot kayo. Magdala. Ayan, magdala din mong ani. Oh. Ay magsuot mo ani. Complete package ni siya. Deal? Oh, anak usap deal. Oh, sige. Oh, bye. Basta i-PM ko, i-PM ko. Ah, sige. Salamat. Bye. Yan, sige, mura to. Oh, wala na ko'y baligya. Oh, sige, bye. Ay, salamat kayo sa ako ang mga gipang baligya. Mahurot yung pagkahalin tanan, yahaya yung pinakoy. Madato mo na dyan ang akong panan ba, kanang kapalaran ba, madato ang tsukuan eh. Sus, makapalit ang tsukunig sakinan ba, puro ba itong mga andoy, ako dyan balikan ko, kung sakinan niya akong gihirit-hiritan, asa makapaayo dyan sa balay na ako. Basta mahurot lagi itong ka-order tanan, wa dyan problema na.